karon buhata og kape. So muna tong espresso machine with grinder. So na dire ang coffee beans. Mga dire butang na nako. Ya preloaded na sad. Kani mo na ang gitawag og portafilter. So nasa siya one single shot na espresso. Nasa siya double shot na espresso. Pero itong gamiton para raman sa kuha single shot. Single shot. So medyo nana siya ilawom diha. Oh. So big-on na ay bed ig-on diyan ni kay mo warm up aning machine mga taod-taod. Ya. Nasa goy accessories na gipalit para mas mo flat kay kani sa una anam ni. Ya kani imo sa ning iset para sa gipinuhon sa kape. So di na siya basta-basta no. Eksperimento gini, dili ni one time na makuha din nimo ang kape timpla. Ang consistency. So ato sa i-grind punon sa nato ning portafilter. Sa iyahang coffee beans, coffee ground. So freshly ground natong coffee para humot yo gayo. Yan nasa day accessories na kaning needle. Ano siya gamit ani? Ana. So, sige pa mag-blink. Nag-warm up na siya. Ya para mapatag yun ang ilaw. Imo nang kuno sa dagom. Kana siya. Accessories. Ya napagitay lang yung accessories katong mo flat ni siya. Murag pison ba? Pison ang kuan. So ang iyang output flat na. Ya nasa J kani flat jud mo ni ang itamp na to. Tawag og tamp. Dira kay kinahanglan kusgon kay flat man sa ni mo ni imong itukod diri sa ana. So flat na no. Kana. So ready na for extraction. Mugamit ko ani kay sa akong experience kung idiretso ni na kog mount mahugaw ang diri. So na ako'y gigamit na yung ni para special. Para dili kayo maabot ang ground coffee dito sa babaw ba. Ana, lock lang. Mag-lock, oy natanggal na, nadaot na gid akong portafilter, magpapalit ang lain. Oh, kana. Empty mug. Brewed and singles espresso. So mo na extract. So, tulo din na. Mo na ang tawag og espresso shot. One shot. Kani duha. Pwede man ka duha ka cup imong butang tupad. Dungan siya control pod. So mo na yung example. Oh. Mo na ni ang basic espresso shot na tawag ani. Kaya kung imo humot kayo. Balo-balo, impla naman ni. So dili na kayo usab na ko ang grinder. Pero kung kamo first time meron, imo lang ito. Humot kayo. Mo ni pinakaisob na shot. Lawa na nga. Isog na kung kuan, isog siya na pait na acidic. Pero akong style ko ay black coffee man ko everyday. So butangan na akong init tubig. Wala na. Muna na akong kape. Pero ganahan mo mag-frap og milk. Ato sang sampulan sa pag-frap og milk. Kay pwede sa ni siya nam sa ni siya frapter. So imo sa nang ipa-warm up gihapon. Ang frap no, humani mo warm up sa frap kay imo sa kuha sa kag gatas. So kana kuha ka gatas. Kuha ko gatas kanina mag tong gamiton. Karon atong i-convert latte. So kuha na ta usa ka guhit. Wow. Gamit ako kay farm fresh na selecta kay bratuhon. Oh. Itong mga social kay mita gitog mahal. Oh. Kani steamer siya. So after steam, imo bigyan pakusgon na consistent yung steam. After ana, imo na din na pwede na siya imo. Steam gyud mo i-frap. Mura pa ang concept ani concept niya steam. So ang imong milk metal imong container para mo init, ma-feel mo ang mo init ang imong gatas. Okay. Ya andam sa magtrapo. So mainit na ganing gatas. Pasabot ana. Frap na. So kana mansa no.
So basa na trapo para di mamansa kay milk man eh. Oh, kana. Ya mo na lang kanang latte art. Latte art be. Dito surag buo eh. Oh. Mo na. Cappuccino na. Ang imong kape na espresso butangan na og milk. Imong cappuccino perting lamia. Mo na Starbucks. So dako tag savings ani kung palit ang nani. Instead of everyday Starbucks. So after ana day, himo din ning kwaon. Himo ni tak-tak. Ang ground coffee imo itak-tak somewhere. Ya, mo na din eh. Brushan na nimo hugasan na, daog na. And off din na tong machine. Ato din pa-frap sa. Okay? Off na yung machine. Okay na, kape na.